Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Kung nailog naman gani ni Tuling ang bato, malagmit, wanay kalinaw nga maangkon pa ang tibuok lungsod. Ug mahitabo na gid unya ang mas grabe pang mga katalagman nga mahitabo sa tibuok palipot ug sa uban pang mga kalungsuran. Pero bahala na. Suwayan ako pagpakigarong ug balik si Tuling. Bisag unsa pa'y mahitabo, suklan ako siya. Kumusta naman ka, Idana? Tiyo, tiya, ayaw pasagdi ang inyong mga kaugalingon. Kanunay kong napahinumdum ninyo ini. Kinahanglan nga magpalayo na gid mo ining dapita. Pero Idana, ikaw ang among gihuna-huna. Ayaw na mo paguna-una na ako, tiya. Sa tanang panahon, andam na ko, bisag unsa pa'y mahitabo. Mulagi. Yun ang may mo, Danoy. Kung nasa ka, kinahanglan nga, tuwa sa may. Di ka na mo may mong pasagdanoy. Tiyo, naibaw mo kung unsa kalisod ang atong sitwasyon nga giatubang karon. Nakita ninyo sa palibot nga daghan na kaayong kinabuhi ang nakalas. Og ang nahitabo nimo karon, posible gihapong mabalik sa sunod adlaw. Og di na ko makatabang ninyo. Ug sebot mo ipasabot, Idana. Tiya, masabtan raon niya ako ninyo sa unahan kung sundon lang ninyo ang akong gisulti. Mulagi, pero dadako nga mong pagsalig ni mo, Idanoy. Tiyo, Nganong nihilak ka man, Idana? masaylo ako ninyo, tiyo. Masaylo ako ninyong tanan. Basin sa sunod nga mga adlaw, dili na ta magkita. Isa, Idana, ayaw ka na pagsutik ingon na no sa matahon ka, oy. Nganong ingon ana man ang tono sa imong sinultihan, Idana? Nahibaw ka ba nga kung musulti kag ingon ana o naming mamatay? Mulagi. Simba ko lang. Ikaw rin mong gilaw man, ani Danoy. Inomdumi ang tugon sa mong amahan nga ikaw ra ang bugtong muluwas sa tanang katawan dinhi sa buena swerte. Ikaw ra jud, Dana, ang makabuntog sa kadaotan ni Tuling. Badong, ina si Idana. Wa ba ko kibaw, sir? Ang giingon ni ng imak ug ni Puldo nako nga milakaw na ko na si Dana. Kay doon na siya doon. Asa may kuno siya paingon, ha, Badong? Nagduda sila si Puldo, sir, nga adoon niya si Tuling. Unsa? Si Tuling? Oh, sir. Oh, angay untang gisultihan ta ni Idana. Di ba? Angay lang unta. Kay gusto ko nga makigarong niya ng Tuling. Maulag unta, sir. Hastam gani ko. Gusto kong makig-istoke ng Tuling. May istokihon na niya panuway kintigwa nga. Panuway. Bueno, Badong. Kinahanglan mohimo ta o mohimo kitag aksyon. Ato nang dadon karon si Nilson sa Pikas Lungsod. Kinahanglan madana to siya sa ospital dito. Aron sa ingon maatiman siya sa mga doktor. Mas may pa, sir. Pero kinahanglan nga mobalik ta dayon. Pahibaw ang atong mga tao nga muuban nato. Kinahanglan nga atong apason si Idana. Muapas ta, sir. Kinahanglan gyud, Badong. Dili mahimo nga atong pasagdan si Idana. Pero, sir, kung pananglit ba, kita'y musong sa Kampong Tuling, kinahanglan magdatang hinagiban. Magpalita, Badong. Na ako'y hangyoon nga atong higala. Aron makatabang sab sila nato. Sige, sir. Andam sa kong makigubat ng Tuling. Stuki ko niya. Tanaw ta! Ng stoke. Asa ko to bang abilidad. Na. Sige na. Lihok dayon, Badong. Kinahanglan nga dili ta maglangay. Kinahanglan nga maluwas na ko si Nelson sa mga kabuang ni Tuling. Kinuo in taon. Tabangi ko. O giyahi
iyang kadautan. Wala ko'y laing hinakipan, Ginoo. Bugtong ikaw na lang ang akong paglaom. Idana! Si Ronnie, Idana! Idana! o sa imo tuyo, Ronnie? Miya pa siguro mo, Idana. Dili pa mo ka mag-inusara ka nga magigbatok ni Tuling. Ayaw kong pugni, Ronnie. Idana, paminaw ako. Nahibaw ko nga lisod ka ipildihos, Tuling. Gusto ko mutabang ni mo. Wa kay matabang na ko, Ronnie. Ay, pagsulti na. Nahibaw ko nga nawadaan ka og pagsalig na ko. Pero ninihigayo na. Akong ipamatuod ni mo nga andam kong makikamatay aron lang muuban ni mo ining awaya. Utang buot, Ronnie. Kung unsa may naa sa imong mga huna-huna karon, ayaw na lang na ipadayon. Balik sa imong agi kay wa ko magkinahanglan nimo. Pero, Idana, Utang buot, Ronnie. Dili na ta magdagan pa og lalis. Balik sa imong agi kay wa na koy oras aron makiglantugi nimo. Idana, nahibaw ko nga nagkinahanglan kay kanako. Kay kung imong athon ang butang nga di na nimo kaya, wa gyapon kay mahimo aron buntugo nimo Tuling. Diya ka na, Ronnie. Idana! Idana, kalit lang! Paminaw ako, Idana! Idana! Bah, Ginoo ko. Tawagan ninyo ang mga doktor. Tawagan ninyo. Papa, kalma lang. Tuan na. Nagtawag na si Badong sa mga nurse. Usaon lang ini. Nagkagrabe yun. Ang lisod nga kahimtang ni Nelson. Nelson, iho, pamaayo ra ka dong. Si Dana pa, si Dana. Muduaw ra si Dana din hin Nelson. Pugi ninyo siya. Papa, kinahanglan ka ma-injection ng good si Nelson og pain reliever, Papa. Atong hangyoon ang doktor. Dako na kayo namurot sa dagway ni Nelson, oh. Sa ako ba nabatikdan, Papa, no? Si Idana na ba, murag... Wa na mo pasalig na to nga maayo pa ni Nelson. Sabdi lang, Leslie. Dako niya po na kong pagsalig ni Dana. Nga maayo ra gyapon niya ang imo igsuon. Imposible. Di na gina maayo si Nelson. Sa di madukay. Mamatay na gina siya sa iyang sakit. Nelson, karon. nak. O sa may problema ni mo, Ronnie? Tara bang magbuot pang ka kung unsay akong desisyon? Wa ko magbuot ni mo, Idana. Di lang ko gusto nga mabutang sa dakong peligro ang imong kinabuhi. Wa kay labot sa akong kinabuhi. Ayaw ko pagbutis sa akong desisyon. Kalma lang, kalma lang. Wa kay angay kasuko na ko, Idana. Kung sa may mga kahiubos ni mo na ko, kalimtan una nato kato. Ang mahinungdanon karon nga magkasinabot ta kung unsaon na to pagbuntog sa iyo Tuling. Sa ako nang giingon nimo, wa ko magkinahanglan sa imong tabang. Bisag kapila ka pa masuko na ko, Idana. Bisag unsa pa na imong isulti nga bati batok na ko. Di gapon ko musugot nga isugal nimo ang imong kaugalingon nga wa ka magkinahanglan sa akong tabang. Ay bao ko nga nagkinahanglan kay kanako. Busat niya ako. Andam mo ba nimo bisag unsa pay may tabo? Nagpaabot lang mi sa gusignal ni Sir Piping, Leopoldo. Naglisod pala siya biya karon tungkol sa sitwasyon ni Sir Nelson. Mulagay. Sa mga depong, sa mga doktor. Lisod lagi karon kaayo na eh. Kaya ang mga doktor, naglibog yun. Kung unsa gi tawag din sa kita. Doon na sila mga tambal nga gipang dapat sa lawas ni Sir Nelson pero wag gi mo kalma oy. Hangtod karon. Ma'am, ang mga nanurok sa kalawasan, wag yun na, wag mo kalma. Down sad si Nelson, no? Maagad lang. Noy. Kung di gan matambalan ni si Nelson sa iyang sakit, malagmit. Mahisama siya sa uban nga nabiktima ining sakita. Malagmit. Mamatay siya. Pero, Bads, Oo. ano man kang wa man magkatambal si Idana niya, Bads? Naka na. Mo na'y gikahibod nga sa tananoy nang. Kay mismo ako. Wa ko magkasabot eh. Kung nga nung di makatambal si Dana ni Sir Nelson. Mura bitaw og lahi sa da mga sinultihan ni Idana karon ay. Sa mo bang nasabtan sa iyang mga sinultihan, no? Sa pa sa Bulacau? Mura sagsag na namilit na mo nga dili kunot ta makakita niya siyang paglakaw karon. Mulagay. Wata masayod ng tanan ba? Bugtong si Idana ragyod ang naibaw kung unsay tinud-anay nga rason kung anong nakasulti sa ingon na to. Mabit ni rason kung nga nga gusto gid Sir Pepe nga matabangan si Dana. Mulagay.
Bisag ako, Bads, no? Gusto ko makatabang sa ni Dana. Pero si Dana mo ay nagsigig pugong na mo. Oo, og nining panahon na nang kinahanglan gyud nga ato gyud matabangan si Dana. Bisag di pa sa uyon sa atong hunahuna, pero kinahanglan gyud nga muhimo ta sa kaugalingon natong aksyon. Maulagay mo sila. Gusto ka, Bads. Kinahanglan na yun nga manubag ka na si Tuling. Tuling nga na, ang tawanab. Grabe na yung kayo ang kadaot ngayang nahimo nga dos mga tao. Nakapahuway na gid in taon si Nelson. Nakatabang gid ang pain reliever nga gidapat niya, Papa. Leslie, iha, Papa, kinahanglan nga mula ka na ko. Ayaw pasagdi ang imong igsuon. Mubalik ra ko din eh. asa man ka paingon, Papa? Mubalik ko sa lungsod. Kinahanglan muhimo mig aksyon ini. Kinahanglan nga among matabangan si Dana. Sigurado ka? Kinahanglan nga amo gining lihokon. Ako mismo may gusto makikatubang na nang ginganlag Tuling. Nelson. Nelson, ayaw paglihok. Aron dili na matandog ang imong dextrose. Manan ako. Nelson, Ako. iho, kalma lang Manan yan. ako. Ayaw lang pagbangon, dong. Ayoko na niyo, Pugi. Bawa mo. Bawa mo. Inuho ko. Bawa. Iho. Ala, Leslie, pagtawag mga nurse. Nelson, ayaw. Ayaw pa nagtanga ka ng imong mga aparato sa lawas. Utang buot, iho. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!